pagkadako sa gugmang ipakita mo sa pag-uli ka namo ngadto sa hinugdan sa kasantos o sa dapit nimo kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa mabot nga kinabuhi busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagdahi kami sa imong kahalandon diha sa balay hunong na